Okay, come on, nice people. Ato ning tilawan kung unsay lamay ani. Ignorante is no more sa Milkita Lollipop kay nakakaon na gajud mi. Sige mi ingon nga unsa kay lami ing ana una. Lahi ra sa ubang mga lollipop nga tagpiso. Kini tag 5 ni usa ka buok, parang gano'n na nga. Pero iba ang lasa. Mayroong kamahalan pero mayroon ding kasarapan. Dili mag bato-bato ang agi, hanoy. Kining ako strawberry flavor. Ako pangutanon akong anak kung unsa ang ijang flavor. Unsay flavor sa imo ha? Melon flavor. Melon ang ako strawberry. Lami? Lami. Lami ko no. Lami di ay. So, di apay ako daghan. Mauna ni. Manilaw ta og mga pagkaon nga. Wa pa nato nakauni samtang pwede pa ta makakaon. Unsa may imong flavor? Ang imo ha? Strawberry. Strawberry pa? Ami yo. Dili bato-bato hanoy. One more pa ko na siya. So, karon mga ka-nice people, dili na may ignorante sa lollipop nga Milkita kay nakatilaw naman mi. So kausaragod, dili si ipod permanentihon kay aron dili puta ma-diabetic, di ba? Aron dili lang tama ignorante, dili lang pud nato pugson atong self nga mukaon jud ta kay para lang gajud ingnon, di ba? Pero gusto gajud namo nga kanang mo taste mi sa Milkita nga lollipop. So dahil salamat sa iyong pagtanaw, Milkita try to eating and popping. Popping. Jabag. Okay, ka mga nice people, daghang salamat sa inyong pag-watch sa among patikim Milkita Lollipop. Bye-bye. See you on my next vlog.